kumusta kayo diri guys, oh. Oh. Linaw kayo ni, oh. Linaw nga pamuyo ba? Oh. Wala yung makita. Buntod, kahoy. Indot ka diri mo puyo ba? Peaceful mind kay ka ba? Oh. Ang banuhog diri mga tingog na sa langgam. Walay saba nga motor. Walay mga sirba ato sa dagkong sakyanan. Oh, panindot. Madungog nimo ang kusog ra sa hangin. Kinang nag-electric fan guys. Suki hangin diri guys. Oh. Lakay isa ka bumbilya lang suka, paits na. Paanay electric fan. Suki hangin. Oh. Tanong kag salakon. Kamuti kahoy sa diha. Tubo dari guru bah tak nindot itu pita guys, oh tuh basakan ada nah mau hilo bah basakan asya terus kita gue dia minta tahun guys layu lang. Tama na guys, kananaan ko no. Gagabo na siya guys. Tugnaw na kanina napita. Indot po yung Andre guys. Oh. Layo kayo mga silingan ba? Labi nagsilingan nga. Imantayon kayo, libakira. Tos. Dirigir, mis nindot kayo po yan. Oh. Layo sa samok ba?